Halos sa mga pundasyon na lamang nagbarug og mga scene nga nahapla ang makita human maugdaw sa sunog ang 23 ka mga balay sa Fatima Drive, Barangay Tituan, Zamboanga City. Subay sa report na tigayan ng sunog pasado alas 12 sa tungang gabii, Oktubre 2, 2025. Nagtinabangay na ang daghang bombero sa Bureau of Fire Protection sa Zamboanga City ug CDRRMO aron mapalong ang kalayo. Usa ka balay ang report nga partially damaged. As of 2:50 AM kaganiha, aduna pay aso nga makita sa mga sunog nga balay. Tungod niini gimando dayon ni Mayor Kimer Olaso ang City Social Welfare and Development Office og Tituan Barangay Council nga hatagan dayon og assistance ang mga nasunugan nga pamilya. Kasamtangang nagpuyo sa Tituan Central School Gymnasium ang mga nasunugan. Ginaimbestigahan pa sa mga bombero ang sunugdanan sa kalayo ug dili pa matino ang kinatibuk ang danyos niini. Walay report nga naangin nga kinabuhi o injury sa sunog. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.